So, hello guys! Okay, kumusta kayo? Nandito naman ang yung Madam Ireng Sukaban. Maglibo ko sa kumutan o dapita. Okay guys, so karong hapon na guys. Di ba ganina kung ipakita ninyo giunsa ni pagluto ang atong mga putahe karon. So, humana guys, nag-table setting na medyo guys. So, dili lang karong hapon na, dili lang ako mukaon. Yes! Natay bisita mga guys, mga madlang pusa. Natay bisita karong hapon na. Kauban ako nga mukaon. Presented! Yes! Ang gwapa-gwapa kayo nga bayot! Si Ron, di baklay. Ang baklay lang yun. Kiski. Ay! No, so gwapa kayo nga bayot. Mag-uwan mo yung kaong karon ni bayot. So mga bayot. Oh, mo ni si Ron dia. Kung inig kagabi yun si panganin mo. Ariana. Oh, si Ariana. Yes! Kaya may siya mo Ariana guys. Kalok-kalak na Ariana. Okay, so karon na sa nakita niyo guys sa akong ganin ako magipakita ninyo nga ako nagyun sa pagluto ang champurrado. Yes, inani ang champurrado guys. Mo nila nga champurrado. Sobra. Yes. Kuan kaayo ba din? Napa siya tubig-tubig. Lami kayo kaunon, no? Okay. Yes, kana. So inani siya guys. Kana. Sige mo klaro guys. Oo. Siyempre, ang perfect match sa champurrado. Ang buwan. Yes, tama ka ba yan? Yes. Ang ato mga buwan. Ug nami tulo ka klase sa buwan. Yes. First kay Okay. Mao kini ang buwan. Charan! Yes. Di ka magulan ng buwara kay sa buwan nga sa kanang buwara may kakyampe kay. Yes. Buwad kyampe. Yes. O, gang sunod ba yan? Number 2 kay ang atong is fried fish nga. Ang buwad nga burot. Yes. Dili lang imong tiyan ang muburot. Hasta good ang buwad. O, gang simod. Muburot. Kinauna ning buwad. Burot. Yes. Yes. Sa kaparat guys. Sanay katulo Yes. kay Sanay katulo. Buwad. Kay ang buwad bulinaw. Yes, mo na ang buwad bulinaw guys. Pero ang akong gisugo guys kay buko kayo guys. Ang akong gingon is buwad bulinaw nga katong gagmay kaayo. Katong mga small version. Kay para dali ra kay kaunon niya gagmay kay tuba. So sang gipalit large. Ganahan jud large guys. Labi na jud ning bayot guys. Ganahan jud extra large. No, so dako siya nga bulinaw. Padung na siya kuan siya sunod sa mangsi, no? Yes. So karon guys, og ang lami nga sausawan anang mga buwad kay ang Tadang! Yes, guys, ang suka, guys. Suka na din. Gikuanan og limonsito kay gikuha pa na dito sa iyang Lula Easy. So, shout out ni Easy. Masukoto siya kay asa na ang bunga sa iyang mga lemonsito gikawat. No? So, fresh from the farm. Ika nga ni Mother Erica Imbang. Yes, dito na sa kilid-kilid gipanguha na. No, gipalitan sad og sili. Yes. Dagang kay nagsili guys, no. Sila may kay ikaw og buwad basta nay sili. Yes. So, og ang pinaka main guys ang ato ang champurrado. Yes. Champurrado guys. So mga unat guys. Balon diha guys. Itong king champurrado. Kung maglaway pa sa mong kunot. Shout out. Okay, guys. Kisa may ito magkunot. Oh, so mauna ako i-inject para di na mo itong inyong kunot, palit na mo atong lotion. Lotion. Wala kakuan. So ipalit na mo sa among lotion, guys. Kaya para kanay yung mga bugan-bugan di og mga kunot-kunot dira, mga puti na na. So ayun sa kapangutana kung ako ani puti na bagyod. No, kaya di masan ako mapakita gyud para ako mapakuan yung tinuod guys. Tag-memo. Yes. Yeah, kabana ka mo kana tag MTCRB. Yes. MT RCD. Unsa gi na siya? Mga kairing. Ala, dara mga madlang pusa.
apil naman ikaw ang kasi muningning. Ang iring. Ungo tong iring. So mga una ta guys. Sige. So, iring sukaban ka, iring burikat eh. So guys, kung ako iring sukaban na iring Burikat. Yes. dili lang pan nga nay burikat. Sa salida karon nga make it with you na alam mo ko nang tani gusto mo yung tag make it with you. Pudding girl. Pudding No, girl. nga English pa kay pudding, pero dito sa Bisaya kuno dito kana bagbahog. Pan nga bagbahog guys. Yes. So, mag-taste pa So, karon. may nani guys kana ma-enjoy ta kana tay katabi guys. So lami kaya ang amo sa prado. Kasi ang rasa nga, sa rasa sa manang kuan, manang ipaglaban mo. Hindi kasi siya kung kaya yung kamera kahit pinatawid-pilit mo. Iba na may sweet tayo. Perfect match ka ayo sa ako ang mga buwan. Sige, Marcia. Sumagsugod ka diri sa akong board kampiya. Sulumikit. Iinga ito slug. Sana, kana mo na ang board kampi. Iinga ito slug diri. Nahang ka ayo. Ang kawang. Ang ito yung hang. Ang irin siniyo-niyo. Sulit ka guys. No, kasi mukhang na magpabuhat tong sampurado. Bata tong sampurado guys. So, sorry topic na taron ma'am. Dalagay. Ngamit ka siya. Atong topic taron is, kung siya. Oh, sama ani mga buwad diri guys. Di ba ang buwad parat? Yes. Inana po ang atong kinabuhi. Na akong mga parat sa ako ang kinabuhi guys. Yes. Di ba? Natay mga problema. Inanadjud na. Pero, di ba, mo agree ba mo nga, bisan sa parat, asa nun yung parat? Lami. Di ba? So, pag mention og mga naidaga mga butang, bisag parat lami. Yeah, comment down. I-comment daon sa mga butanga nga parat-parat, pero lami, no? Kung tanan imong bana diya, asli parat-parat, pero lami. no? Delicious. So, ano gina, na yung mga parat ang atong kinabuhi. Kaya di man malami ang atong kinabuhi kung may mga parat. No? So, nagyot yung mga, Perfect. natay mga problema. Sisama sa tabliya, pait. Diba? Pait ang tabliya, pero lami gyapon, diba? Bisan siya pait. So balag parat o pait akong kinabuhi, pero lami gyapon. Samtang mga buhi ta, nadyo na yung mga ingon ana, no? Una ta makataste sa sweet. No, butangan na natog asukar para mas mo blend. So inana, uy, iring, sangkaban. Tagat ang kabiragaan ang iring. No, so sama ani ato mga delicacy, so sama ani atong mga putahe karon, ato na sila i-blend tanan, maparat, matamis, maunay, kinahanglan sa kinabuhi para mulami, para manindot. So, muna inana nato, ikarang balance ba balance? Nana dyan na i-balance. So, di ta maghikog guys. Oh, so, yan lang ito maghikog guys. Bala na ito mga utang guys. Di mag-goal. Yes, di mag-goal. Basta dapat work guys. Basta, samot kung mamatay guys, kaya makabayad na. No, pero dili lang guys. No, di ta mag-goal. Di ta mag-goal. Sasamot kung maproblema mo kung ako mo mamatay guys. Kaya ano? Di ba bayar na uta? Dili, mabayran. Malipay mo ka, mabayran. Yes, pero kung wari mo diri, hindi na ako pasudlo na sa ang limos dili 1,000. Pero nito sa kayo, kay kada adlaw guys, iba-iba man ang ako ang mga mukuan sa ako ang kanang sarap na snack ba? Oh, Jollibee, di mo rin ang choking, Macdo. Ang Macdo. Ang kuan, mga inasal. Inaan guys, unlimited. Yes. Right. So much for that. Char, so much for that. No, so inana siya. Ang gugma sad guys, sama sad ani ato ang sampurado ug ato ang mga buwad, no? Yes. Sige lang kung tabi way kaon. Gigutom ra ba ko kay gikan og laba guys. Puti na ko panglaba, no? 5 kasako ang ako ang Wala ba? 5 kasako ang ako ang bulingon, no?
So, ang sako na akong gilaban. Para dali, 5. Bulingon, kasi aside Nga pa. mulingon, wala. No, so, grabe guys, 5 kasako nga akong gilaban guys. Nga ni hunong dito ko para mag-vlog ko para kaninyo. Kaya kung maggabian ako, guys, di naman kita nga itong beauty. Sige, no? So, sa kaduhang buwan atong kanon kay ang buwad isang nga buwan. burot. Buwad sa Burot. topic ang burot. Sa mga Yes. burot diha. Sa nga ni burot. Yes, mga uniborot niya. Oh, early ra kayo Isa. mo. Tama na ako. Tagan mong burot. Okay ra na ni burot guys. Uy, okay ra dyan ang ni burot. Kaya nga no, kung na siya, kanang gift na siya. Oh my God. Yes, gift na siya, di ba? Mas maayong, bitaw, ato ng istoryahan, di serious na gamay. Yes, na may mga nangaburot na wala ninyo gi-expect. Wala ninyo gi-expect, wala mo nagplano, pero nagplano mo pagbuhat. No? So, ina na siya. So, mas maayong, mas nindot na lang paminawon nga. Bahala na lang ka ng bata ka nga nahimong inahan or wa ka pangatawan ni biyaan ka bahala na lang Early basta pregnancy. basta lang pud wala gi wa nimo kaysa sa imong laglag gipakuha kay mas dako nang sa so ayaw Bad lang na na sa bad. okay no kay bahala na lang pero wa ta ningon nga okay so kamo mga bata kabataan diha Dili magdali. di magdali Uy, wala kay deadline. mahal kay bugas daay ay mo pagkunkuan mahal kay bugas wala gani ka ono kagabi ka mo nang ininggi gisampurado no so mahal kay bugas ay mo pagdali day no ana Mention ko itong mga nangaburot nga classmate ko. la Dali kayo mo ha. Kinsa Wala ka shout pa ni out? burot ha. sa ako pagburot aning bayo akaba kung sa mo burot rani ang plastic ra nga gamiton mo burot Plastic balon. ang plastic baro na may kay mutaklak pero di gini mo burot bayuta ano ito na do Yeah. May burot be. Kaya itong burot be. Dalawa na to ang burot. Lamig kayo guys So first step, twist. Ay, Ja. i-break. oh I-break it into 2 pieces. yes yung mga Pa- tagak pa ang mga Oh, ulo ayan na niya na. guys ikakuan na to mga tagak ang ulo then itislog na nato sa suka lamig kayo guys no inibuhok guys Go. Ana, kana. Sulami kayo. Daig pa namo ang mga mukbang anang mga unsa ng mga mukbang diha. Ana na siya guys. Ito slob. Ni apil jud na mao na malami ang suka. Naman ni sikreto. Ikatuslob ang gudana. Hasta ang kamot hatong nagtuslob. Mao to nakadaglami Kaya gikan pag-ikot-kot si Asa. Ito yung dagdag flavor. Lami kayo guys. Ako'y giingan ani nga magmukbang ko og mga buwad. Ningon mga ay sana day we. Time ta ana sa kuan. Kidney? Kidney. No. Lami mga parat, ma'am. Lami kay ang parat guys. Samo. Ang kaning ang kuan mura ra sana sa gugma. Sa gugma sa sa parat. Yes. Mo gyud na. Abi nimo pag una perfect match kaayo ang buwad ug ang sampurado. Pero usahay sad Pero samtang kay gugmaay mo na spicy nga may tabo. yes. Para na No, so, napay mga hanghang, inanay. Unya, ikakuha na mukalit na sa nagkaparat. Inong katamis niyo sa purado, mukalit nagkaparat, kapait. Biyaan ka na niya na. Magbuwag na mo, magbuwag. Ay, pag-uul. Pag-uul, day. Day, dagang buwad sa kadagatan. O di day, may dagang buwad sa tuburan. Tuburan ba na? Pekado. Tuburan lagi. Na dito ang dagang buwad no sa Cebu. So dito pamili dito. Makakita na kagkarang kuan dito ka tinda sa buwad nga gwapo di. Mo ni mong Perfect tubi, match. no? So ayaw ka bala ka guys kung biyaan ka ana imuhang uyab karon. Inday shout out.
Kisa. Shout out sa mga gibiyaan. Yes. Shout out sa mga gibiyaan kay gikan sa sweet. Tama na Nasa ako. Sampurado, le. O din lustre. Oh. Sweet pag una, dahil ni kalit nagkaparat, no? Okay, so Pag madawala sa Ayaw, forever. sa dilan, ayaw pagkuhan. Pero ingon ba siya, naniwala na ko sa forever. Wala forever. Tuwa dyan eh, forever. No, may pa may mga patignaw, wag ipang biyaan. No? Ay, lagi mo pagwapa maayo para di mo biyaan, guys. Nacho lang. Yes, natural, right? Ano lang ang beauty mo, exotic. Ano ba? Napwede ng kilay. Berikat mo siya, ring mo na siya. Oh, di mo na Natural. kinahanglan kilay dyan. So, inana, sumagian mo, ay kabalaka, kung gibiyaan mo. Kaya sama ani sa puradong buwad, basin, dapat yun mas perfect jud para sa jud nimo. Nga nasa meant to be atong niya. Yeah. So, sama sa sampurado, dili lang kay ang iyahang Paris, ang buwad. Di ba? Unsa pa may pwede iparis sa sampurado? Kuan. Nga lamig sad iparis sa sampurado. Sa manha. Na, di ba? Lami sa kay pare sa sampurado ang inununan. Nakalami ka na inununan. Yes, lami ka ng inununan bayot. Na inununan, kinaay ka ng iba. Yes, na iba. Na ay taong. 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 Karelate sa taong, guys. Yung mga taong diha. No? Ate, mana na yung taong diha? Sinana, karang pwede sa siya ipari sa kuan sa inununan. Sumuna, sama sa inyong nag-uyab karon, pwede nga ikaw sampurado, giparisan ka og buwad, ana-ana, pwede mo gud ilela inog paris, kay dipindi na sa panlasa nimo. Yes. Ay, kaguol. Dagang laing-laing Ay, nga parat. kaguol kung gibiyaan Kalami. ka. Yes. Kaya makakita ra ka. Stop na ba yun? Di ba ikaw? Ha? Itap na ba? Di pa, uy. Stop ako. Shhh! Iring! Stop. Wala. May pose eh. Ang kadagan. Oo, yan. Sunod. Ano siya? Sunod ka Ang noon. pagkuhan diha. Sunod ka noon kay ang Ang buwad. number 3. Ang buwad. Suman nga buwan. Bulinaw. Bulinaw. Yes, bulinaw. Yeah. Siya bayot. Sura sa lingkod ani. May panaglami sa tamuratan Japan. Sumo siya ang bulinaw, nipis kaayo, mga ako daw Pero kayo. dako-dako lagi. Lagi? Dapat baka tong gagmay jud kaayo mo. Mo siya ang guys. bulinaw nga medium size. Yes. Ang Sa sa itong suka nga spicy kaayo. Murag siya, spicy. Sa sugod. Nick. Ma-feel dyan yung crunchiness, no? Perfect cook kayo na. Perfect cook. Da. ASMR. Bang. Mukbang. Ha? Matiko mo yung microphone ka, madungog ang... Dahil mo? Ito ba? Pwede mo headset? Pwede yun, na? Oo. Nga eh. Manti ka tayo tubig. Luwar ba may tubig? Not na may tubig. Kauros na rin. Not na ba may tubig? Oh, sige, sige. Kansi sila. Oo. Burun ako. Ang pangagmay kay. Ano ba? Tama. Ano ka ibigay sa mukha? Pakit siya. Ano siya? Kailan mo pinasa? Sige lang. Ito sa balisa sa Facebook. Oh, kita yung sa Facebook. Nakita yung sa Facebook. Tingnan mo good. Tingnan mo ano ko. Tingnan mo sa No. Kamu lagi mo. Sinabi mo sa kaban. Uy. Ang iring to, iring ungo sa kaning iring burikat. Di na ba ang burikat, ha? Ngayon kita palitan na gitagpan burikat. Pagkuan diha. Pan pudding. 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 Hanga eh.
Dungog kayo mga babe. Totoo, crunchy. Saan mo ito makita, ano? Legit. Pagtigo mo may microphone, na-share na mo. Subscribe na mo, guys. Subscribe na mo para na may microphone. Subscribe na mo, guys. Parang pala sa microphone, guys. Grabe ang kahang. May tubig. Ito na ron. Ito na nurot, guys. Paningot yung pagkinaon na gani, ginani. Klaro kayo kung pahak diri, guys. Dali ay. Ah, Urot na, guys. Urot na. Pero may kahurot sa among buwad, guys. Kay, kidney. Health conscious na din. magkidney. Health conscious. Mamurot na ng matag tinawa na ng buwad. No? So, amo sa ninggi, di na namurot niya, di sa namutun ka na, no? Panihapon pa. Kanihapon pa. Una, bumila yung sudan. Amo sudan mo rin sa dyan niya. Amo sudan. Nabuhat. Unya, di pa yun mahurot. Ito, ito pa dyan kaugma. Yes, basta ba siya ugma? Yes, mga nakanindot, guys. Basta, mga nakanindot sa buwad. Long lasting. Yes, mo siya ang mga sudan sa mga pobre. Pobre. Yes. Pero, pobre nga, Hilas. dato. Yes, hilas nga naman. Uy, mangan mo, pobre kay buwad. Mas mahal pang kilo sa buwad kaysa sa kilo sa manok ug sa baboy. Yes. Di ba? Pagtana pa ditong kuan, DTI representative. No? Kubro na nana. buwad. Yes. So, nahurot na, guys. Lami kayo, guys. Kuangan pa dito siya, guys. Kaya lami ka pa kayo ikaon sa kuan, sa kanang mga buwad. Lami pa kayo ikaon, pero sa ikatabi na tumawa na nga itong ganag kaon. Yeah. Pero dili ra, guys. Gana ra ito. Sunod na sad na mga kuan, ka magkuan ta, magkanon ta mais. Magkanon mais. Unya, tinabal din utang. Nga tinunuan. Kana. Delicious. So, kung giganahan mo ani, nya ganahan mo makitag mga ingon ani nga videos, mga mukbang nga pinapobre style, palag pobre basta. Hilas. Siguro red. Iring sukaban an iring Break up. yeah. So don't forget to like and subscribe and share and comment kung unsa inyong ipang gusto ipang mukbang namo unsa kay ipakaon no kung unsa gusto niyo ipakaon namo labi na ning bayuta unsa kay kanon na ning bayuta no so kuan na diha then i-hit that bell para ma-notify ka kung namin mga bago nga mga videos. So, daghan ang among buhaton nga mga mukbang ingon na. So, sayo. Ayun. Okay, so see you next time sa another na sad nga mga vlog na mo, ha? Sa mga mukbang or everything and anything mga nanag, guys, together with Erin Bayot, Burikat. Yeah, No? Burikat. Yeah, so, say goodbye, Erin Burikat. Goodbye. Bye-bye. Panihapon na mo din.